guys, diyan namin simbahan. Ni Edwina ang ano. Mag-exercise na po mi guys ha. Tara. 1, 2, 3. Otra, 1. Hey guys, alam din mi sa Paris. Sa Pagilid. Tungas na tungas na mo hinungan mi Pagilid. Uwag, alam din mi nida guys. Alam din mi ay. Isa kay mi. Palingat tarabat ko. Nakadapot si dakuan guys. Ining nangka. Iya guys, di apa? Di apa dia? Nah, ada mangke. Abot nami guys. Nyamin, yan nami ari. May banda isa. God bless you. Duutan kanyang sisa-isay. Hi guys, karon na guys galuto og inang mangko na paingon palitag ang guys inang mangko ni panagitak ang ha. Okay guys, ang nang na guys kani si utanan ni si tunuan. Orisan po atong inanan nga mangko. Yelo nakaadyo no? Nami ani yung si Jare tunuan kay hinog-hinog nag-ijang kuan. Okay guys. Hi guys. Naluto na nangka. Ano ning resulta? Nalangan jud guys, dugay jud. Nabi na luto. Nami kaya guys no? Nama kaya aja. Ang utanang ka. Enggak. Parisan ko lang utanang ka guys. Parisan yung utanang ka ani. Inununang mangko.
ka guys, no? Taon. Ang mangko. Ay, naman dito kay buhok na naman buhok na niya. Ano ni siya dito lang. Talaga. Kaya aga. Ang mga apo na nilig, anak si Pia. Si ate, very good. Very good kayo. Ilang agi na nga ang makaon. Ilang manggi. Butang ka sa amin to, mauna nilikod sila. Okay, lahan na. Tara nga ninyo na. Tara nga silig na. Wow. Very good, very good. Dapat si Ate Monica. Yee, agis ha? Wow, nanarapo. Dapat trapo yelo o sa saglaben. Tanawan ka mao ba si Ate? Wow, kamao. Wow, thank you. Butana. Butana ni Lovely. Nasawag ka ng trapo na para nasa kuan. Lagi trapo na. Wow, very good si Ate ba? Wow, hindi na. Ay, nanilig po si Ate, nanilig. Nanarapo. Wow, wow. Ay, nagtrapo po siya sa sahog. Ate, maiko lang mata na. Nagtrapo sa sahog po siya sa isayda. Magtrapo ko na siya guys sa sahog. Wow, buutan na. Oy, buutan ka dyan sila. Uy, ayaw nagbaga na. Church dyan na. Ayaw. Tara nga, bata. Ayan ang ate, si Monica. Kani si Lablab. Uy, na. Ayaw. Oh, buutan na. Nilablib. Ay, nanarapo sa sahog. Very good. Nga bata. Hala, oy. Hallelujah ka. Matumba. Hallelujah. Ayaw, ingat to kay mahog. Hala, si Pia. Pakpak Pia, nanilig. Pakpak Pia. Hala ka, mag-tiktok na sila inaghuman, guys. Ha? Human siya kalala po, guys. Nisayaw siya TikTok. Ito ay nang pasalida. Tara nga, baby. Tara nga. Wow. Ja. Wow. Ja. Lalabay. Baca lah balak teh kaya narapo. Malicas mo. Ja. Pia. Wow. Dia buat ang gamay, ah. Kamu ubur mo TikTok, ja. Wow. Tara nga, agwata. Kay Papiang. Si Pia. Taga Pia. Si Lovely, oh. Kamu ujik si Lovely, si Ate. Ja. Entang, si Ate. Gusto mo sayaw? Okay. Mau tumiki ay ni Lovely, oh. Pia pun. Very good guys sila, oi. Tara nga. Anak Pia ikaw, anak. Dance. Murang Lovely. Dia baik sila. Ganahan mo si Lovely, anak. Okay. Ikaw Lovely Pia. Jo.
Tiyan! Wow! Matira mo sa ayaw! Agamay. Tanawa po gamay. Hoy! Luka sa ayaw! Diyan, sayaw ang gamay. Gamay. Panay ito guys. Wala maato na mo sa ato. Magmangon. Gamay. Anak mo ba sila? Anak. Ayaw, love. Lovely. Ay, najawan pa rin mga bata, ah. Lago na, boy. Ha? Direito. Kabara ka lang. Ato dyan masadya nang nailablab, ah. Garap pag abangod. Ako yung magkati. Oo. Wow, kamaon ni si Lovely. Shh, taro nga bata. Sadyaw. Tara nga, ayaw. Duh, uy! Lovely, bye. Basta Lovely. Sadyaw pa rin gamay. Kamauman ko rin dyan, mama mo pa. Ay, tara nga. Shh, ayaw, love. Ayaw. Sabi mo, nindot yung mong gusto. Nindot yan. Ay, magkasal din sila? Wow! Walay, congratulations. Kaslunan mo na ni sila. Hallelujah. Ay, salamat inas Ginoo. Panalanginan mas Ginoo. Kaslunan sila, guys. Ano sila kuan sila kukun ni Mama Jan. Okay, love dance. Okay? Lega. Yes, bad dance. Ate, dalisin mo dari kanita na. Okay, guys. Naglag suwag, ha? Ate, sa inyo na kumain. Kaya natin sa inyo na mama. Check it out. Okay. Guys. So, ganun, sulit ka na. Si Monica na, si Monica. Ako sabi, ate. Ay, Munik. Munik. So, guys. Yan na, guys. Nagamo na po kung bumungos. Ano sila, guys? Gumawan.
kunig tawgi. Gihimo na ni siya. Diya karon gibutang na aning nego nga nay noog. Diya bisan na naman ni siya hantod nga moturog motag-as. Guys, tawgi na niya motag-as na. Okay guys. Meron to. Palihog ko sa pag-subscribe sa aking channel. Hi guys. Tawgi ini katag-as ani. Hi guys, ipalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Like and share. Daghang salamat and God bless us all.